Ruth 2. Si Naomi may paryente nga ginganlag Boaz nga dato og tinamod og paryente sa iyang bana nga si Elimelech. Mingon si Ruth kang Naomi, tuguti ako pag-adto sa kaumahan aron paghagdaw sa mga uhay nga gibilin sa mga ngani. Manghagdaw ako sa luyo sa tao nga motugot ka nako niini. Si Naomi mitubag, lakaw anak. Busa miadto si Ruth sa kaumahan og nanghagdaw sa luyo sa mga mamumuo nga nag-ani sa mga sibada. Nahitabo nga kadto ni Boaz nga paryente ni Elimelech. Unya miabot si Boaz gikan sa Bethlehem o giingnan niya ang mga mamumuo. Ang Ginoo mag-uban kaninyo. Mitubag ang mga mamumuo. Panalanginan ka sa Ginoo. Gipangutana ni Boaz ang iyang sulugoon nga kapatas sa mga mamumuo. Kinsa man kanang batan-ong babae? Ang sulugoon nga kapatas mitubag. Siya ang dumuduong nga mikuyog kang Naomi sa iyang pagpauli gikan sa Moab. Mihangyo siya sa pagpanghagdaw ug nanghagdaw siya sukad pa sa buntag ug karon pa siya mohunong aron mo pasilong ug mopahulay sa makadiyot. Unya miingon si Boaz kang Ruth, day, ayaw na panghagdaw sa ubang uma. Dinhilang pangani uban sa akong mga sulugoon nga babae. Kuyog kanila bisag asa sila mangani. Ipahimangnuan ko na ang akong mga tao sa dili pagsamo kanimo. Kung uhawon ka, inom sa ilang kinalos nga tubig nga naa sa mga tadyaw. Unya miyukbo si Ruth ug ang iyang nawong midapat sa yuta. Mingon siya kang Boaz, nganong nagtagad ug naluoy ka man kanako nga usa man lamang ako kalangyaw? Si Boaz mituwag, gisuginan ako sa tanan nga nahimo mo alang sa imong ugangan, sukad pa sa pagkamatay sa imong bana. Nasayod ako nga gibiyaan mo ang imong mga ginikanan ug ang imong nasod aron pagpuyo kauban sa katawhan nga wala mo hiilhi kaniadto. Gantihan ka unta sa Ginoo tungod sa imong nahimo. Hinaot unta nga ang Ginoo ang Dios sa Israel nga imong gidangpan aron panalipdan ka magganti kanimo sa hingpit. Si Ruth mitubag, maluluyon ka kaayo kanako o gidasig mo ako sa malumo mong sinultihan, bisan og dili ako usa sa imong mga sulugoon. Sa pagpangaon nila, mingon si Boaz kang Ruth, dali nga ri og pagkuhag pan og ituslob sa bino. Busa milingkod siya uban sa mga mamumuo o gihatag ni Boaz ang sinangag nga sibada ngadto kaniya. Mikaon siya og nabusog og may salin pagani. Sa pag-adto niya aron sa pagpangani, giingnan ni Boaz ang iyang mga sulugoon. Tugote siya sa pagpanigom bisan sa mga binugos na ug ayaw siya badlunga. Kuhaa ang ubang uhay gikan sa binugos ug ibilin aron iyang pamuniton ug ayaw siya kasabi. Busa si Ruth nang hagdaw didto sa kaumahan hangtod sa pagkagabi. Unya gigiok niya ang iyang nahagdaw ug nakatigom siya mga 5 kagantang. Gidala niya kini ug mipauli siya sa lungsod ug gipakita niya kini sa iyang ugangan. Gihatag usab niya ang salin sa iyang gikaon. Si Naomi nangutana kaniya, diin ka man manghagdaw karong adlaw? Kinsang uma ang imong gipanghagdawan? Panalanginan unta sa Dios ang tawo nga mitagad kanimo.
Gisugila ni Ruth si Naomi nga didto siya manghagdaw sa uma ni Boaz. Miingon kaniya si Naomi. Panalanginan unta siya sa Ginoo nga nagtuman kanunay sa iyang mga saad ngadto sa mga buhi o sa mga patay. Mipadayon siya. Kanang tawhana suod natong paryente o usa sa may katungdanan kanato. Unya si Ruth miingon, gisutihan usab ako niya pagpadayon sa pagpanghagdaw uban sa iyang mga sulugoon hangtod matapos ang ting-ani. Si Naomi miingon kang Ruth, anak, maayo hinuon nga magpabiling ka uban sa iyang mga sulugoon. Tingalig hasulon ka kung manghagdaw ka sa uma sa laing tawo. Busa, nanghagdaw si Ruth uban sa mga sulugoon ni Boaz o gitigom niya ang mga uhay hangtod nga nahuman og ani ang sibada og trigo o nagpadayon siya pagpuyo uban sa iyang ugangan.